Ya, maayong gabi na itong tanan, mga igsoon ni Kristo. Maayong gabi. Naabtan yung duwan no, si Brad Roland. Silang Brad Roland. Bas, naramay mo misis. Naabtan yung doon. Ikaw, sige. Ito mga igsoon ni Kristo, no? Nindot kaya nga ito ang pamalandungan karon mga igsoon ni Kristo. Unsa itong pamalandungan? Unsa nga kasinitian sa imong kinabuhi nga nakapakita ka nga si Kristo mao'y naghari sa imo ang kinabuhi. Unsa ang panghitabo? Unsa ang nahitabo? Bitaw mga igsoon ni Kristo, diha sa tuwang ebanghelyo na dungog yun na to, no? Nga ang pangulo, mga pangulo, nag-BBI sa tuang Ginoos Kristo. Ang sundalo, mautugingon ni Brad Marwell nga, ang sundalo, gibugal-bugalan siya, gihatagan siya og suka nga aslong. No, nakita na nga giuhaw, tagaan nila. Yauman, ang duha ka kriminal, ang usa niadto nag-BBI, no? Atong yung makita diya nga matawag sa gingon bang Brad Marwell, matawag ang ato ang Ginoos Kristo nga taliwala sa pag-BI. No? Ang hari nga GBI. No, mao man to ang gingon sa ato ang ni Brad Marwell. Oh, si bro. Amping. Ya, mao ni mga igsoon ni Kristo, no? Na ako'y kapamalandungan mga igsoon ni Kristo. No, ari lang ko sa pamalandungan, no, nga sa gingon pang Brad Marwell, no, immediate assured salvation. No, makaingon ta ba nga grabiha naman sad no nga murag makaingon ta nga ang usang ka kriminal gidala pag yun gantos paraiso. Kriminal pila nakakatuig to na priso nya unsa kang mga krimen nga gibuhat ato? Siguro sama ta tuang mga naa sa bilangguan karon nga triple life sentence, double life sentence, pero ato isama nato sa ato ang ebanghelyo nga nadungog nga ang usa ka kriminal nga nangayo sa iyang grasya. No, nangayo sa grasya sa Dios. No, nangayo sa grasya sa Dios sa gugma o kaluoy. No, nindot kayo ang gihimo sa usa ka makasasala. No, matawag na to nga si Kristo lagi ang hari sa taliwala sa pag-BBI. No, naadiha mga igsoon ni Kristo. Ya, ang kaning gihimo sa usa ka kriminal nga dali kayo nga pagpasaylo nga kasiguruhan nga iyang nadawat. No? Kani mga igsoon ni Kristo, nagpahayag yun napakita nga ang kaluwasan usa ka gasa sa grasya nga nadawat dayon pinaagi sa pagtuo. Bisan unsa pa ang mga sala sa tao kaniadto o ang kakulang sa panahon alang sa maayong mga buhat, ang saad ni Jesus ngadto sa kriminal nagpakita nga ang sincero nga nagpadayag sa pagtuo bisan sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi igo na alang sa diha-diha nga pagsulod ngadto sa paraiso. Mao gingon ni Brad Marwell, no? No, ang mao dito, no, makaingon ta nga ang kaluwasan usa ka gasa sa grasya gyud, no? Ya kini dili lang kini sa pinaagi sa buhat, no? Makaingon sad ta sa mga
Makaingon sa mga igsoon ni Kristo nga kami pagkaha nga ang amuang gihimo nagdebosyon mi sa tanang mga santos, nagrosaryo mi kada adlaw, tanang klase sa nobina amuang memoryado na mo. Kami pagkaha di maluwas. No, murang makaingon ta ba no nga usa ka kriminal sa gipasaylo sa Ginoo ug iya pag yung gidala sa paraiso. Mao ni ang kriminal walay panahon kay ngano man. Kay ang kriminal wala may panahon sa pagbuhat sa maayong mga buhat o sa pag-apil sa reliyoso nga mga ritual sama sa bunyag, pagkumpisal sama sa unya nga mao ni ang iyang kaluwasan miabot pinagi lamang sa iyang pag-ila sa awtoridad ni Kristo. Ug sa iyang hangyo nga hinumduman nagpasiugda nga ang kaluwasan usa ka libre gyud og gasa gikan gyud sa Dios gidawat pinaagi lamang sa pagtuo. Mao na makaingon ta ba nga mao sa ning gidala sa laing mga sikta ra ba nga mao dayon nga kinahanglan ra si Kristo ra gyud wanay lain nga muluwas nato si Kristo ra gyud. Mao ni kasagaran ipabot dayon sa kandili na kinahanglan wala nay laing kaluwasan si Kristo ra gyud motuo ta tinuod na kay mao ginay nahitabo sa usa ka kriminal no nga si Kristo nga gihangyo sa usa ka kriminal nga unsa to siya ka kriminal wa man gidetalye diha pero kung atong pamalandungan sa ubang mga karon nga panahon mga kriminal diha sa tuang nasod lang diri lang ta sa tuang nasod nga mga nangapriso diha sa pirisuan ako lang kasanatian sus mao lang kung gingon sa una nga try triple life sentence mangkan na triple life sentence double life sentence life sentence kana mga ingana nga sentence mga igsoon ni Kristo sus baka makaingon jud ko ngadto sa souls prisuhan no nga agrabiha aning mga sentensyaha napabaka ni paglaom napabaka ni no nya napagapagay ni pagtuo sa Dios pero mga igsoon ni Kristo no aduna gyud ni kauban sa kapa mga igsoon ni Kristo mga triple life sentence mga double life sentence mga sintinensya life sentence pero karon mga igsoon ni Kristo nangalagad na gyud sila sa atoang Ginoong Kristo. Nangalagad sila sa simbahang Katoliko. Pakpakan na tong Ginoo diha mga igsoon ni Kristo. No, ingana di ay yun ang gasa sa grasya sa Dios, ang gugmang kaluoy sa Dios. No, nga basta mao imong madawat, no, makasinati ka sa gugmang kaluoy sa Dios. No, ingana siya imong yung labi na gyud imong mapuy-an, baka sinati gyud kasama sa gingon ni Brad Marwil. Dire pa lang sa kalibutan, dire pa lang sa tuang kinabuhi sa kalibutan, masinati na nato ang kinabuhing walay katapusan ug masinati na nato ang gingharian sa Dios. No dili ingon nga ngadto pala sa tuang sa pagkamatay nato masinati nato ang gingharian sa Dios, dinhi pa lang sa kalibutan masinati na nato ang gingharian sa Dios. No? Kung atong masinati madawat nato ang grasya, ang gasa sa grasya sa Dios nga mao ang gugma o kaluoy mga igsoon ni Kristo. O mao na mga igsoon ni Kristo, no? Makaingon ta sa Brad. Makaingon ta, Brad, ngano man nga ang kriminal giluwas man dayon. No, makapungutan na siguro tana yun, no? Mo man sa kuano dayon sa laing sikta lagi. Kinahanglan ra gyud si Kristo ra gyud dayon. Kung magtuo natin pagtuo ni Kristo, maluwas dayon ta. No? Kani ato kung sa tuang simbahang Katoliko, mo to akong gingon ganina nga
ang gutlo, katapusang gutlo kinabuhi sa kriminal nga naa sa to ebanghelyo, wala, dili naman siya makahimo pagbuhat sa maayo. Makahimo na siya pagbuhat. Ug maayo nga tuan naman siya sa katapusang gutlo siyang ginabuhi. Di na siya kaduol sa pisalanan. Di na siya kapabunyag, mudawat sa bunyag kung dili to siya pabunyag sa Kristohanon. No? Dili na to siya makadawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang usa ka kriminal na naa sa katapusang gutlo, labi na gyud naa sa mga death row, naa sa mga death row, yan na isalang na sila sa death sentence diha sa electric chair, no? Wala na sila panahon ana nga magrosaryo tibuok, tuig tibuok, wala na sila panahon nga magdubina nga memoryahon ng pantanang taas nga nobinaryo. Dili wala na sila, no? Mao na, pero dili sad ni magkomplikado, magbangi sa Santiago 2:17 na angkot pa ang pagtuo, kung walay pagtuo, ang pagtuo walay buhat, patay. No, mao na sa Santiago 2:17, dili na sila nga makabangi, no? Ang nakanindot sa Santiago 2:17, nidungagan pagyud ang atong pagbuhat nga kitang mga Bible Apostolic karon nga naa diri nga nagpadayon kada semana, mao ni atong buhat. Kay haron kita makadawat aron atong pagtuo mo palig-on pagyud to nga kita nagbuhat pagyud, nagpalig-on pagyud ang atong pagtuo nga nibuhat pagyud ta sa mga buluhaton, sa mga kabubuton sa Dios. Mao tong gingon ni Brad Marwil, kanang mga katong gingon ni Brad Roland, ingon Brad Roland, nga kanang mga naghikog nga aduna pag gamay pag yung minute, segundo silang ginabuhi nga nakapanginulsol sila. Tinuod yun na, no, walay makaingon nga katong naghikog na impierno na to. No, dili gyud ta kaingon ana mga igsoon ni Kristo. No. O dili mao ni pagtuo pagkuan, pero karon gipahilabman gyud na sa pagtulun-an sa tuang simbahan. No, kinahanglan ang kanang naghikog dili ta mohukuman na kay aduna gyud nay katapusang segundo siyang kinabuhi, katapusang gutlo siyang kinabuhi, nakasampit pa gyud na siya, nakapangayo pa gyud na siya sa grasya, sa grasya sa Dios nga mao ang gugma o ang kaluoy. Sama sa nasinati sa tuang ebanghelyo nga usa ka nag-BBI, duha ka kriminal nga ang usa ka nag-BBI nagpadayon siyang buhat nga dili maayo, ang usa ka kriminal nga sumapagingon ni Brad Roland nga naa sa tuo nga nangayo sa iyang kaluoy, nangayo sa gasa, sa grasya, sa kaluoy ug gugma sa Dios. Ug nasinati gyud ayon niya diha kay niingon ang Dios kanato, niingon sa ang Dios sa niya pagkan karon dayon makuyog ka sa paraiso. Amen. Pakpakan na itong Ginoo diha mga igsoon ni Kristo. Sige, pangutana ba? Pre-life sentence na 20 sa sinta. Oh. Na kung ang tayo siya, debita ka. Oh. Debita ka yung ilan. Yun sa Dami. No, nindot ang pangutana ni Brad. Nindot kayong pangutana ni Brad Giffil. Kaya ang iyang pangutana, Brad, yun sa man pagpasaylo, hukom, no? Gipasaylo sa ato ang balao diri sa nasod, balao sa kalibutan. No, kay na may triple life sentence nga, triple life sentence, moingon nga kang triple life sentence, kada life sentence pila man, 40 years. Ya, triple, 120 years. Oh, giyon sa man, ngano nakagawas, mao tay mong pangutana. Bakit ngano, giyon sa man pag sentensya, ngano nakagawas man siya? Lumauna. Ingana ang grasya sa Dios. No? Na milagruan siya,
nga na sentence nga na pamubo ang iyang sentensya sa sulod sa prisuhan o gitagaan siya kagawasan diri sa kalibutan nga wa siya makahuman ato ang iyahang triple life sentence. No, wala matawag na tong bilagro gyud na buhat gyud na sa Dios, dili nga buhat sa tao. Kay ngano mang nakagawas man siya nga triple life sentence man siya. Mao na ing anak ka malagroso ang gugma o ang kuloy sa Dios. Amen.